Sa ngalan samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manawsat kanimo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita niining santos nga misa. Isugid ko ang akong kasalanan, saway paglimod, isugilon ko. Sayod ka man, kining alaw, bisalig lamang sa kaayo mo. Huwag tanganan ang kasalanan, huwag ang kaluwasan, na kung gipaabot, ipakanaog mo. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Patalinghugi kami Ginoo aron sama nga nagsaulog kami sa misteryo sa pagkabanhaw sa imong anak. Magmalipayon unta kami inig-abot niya kuyog sa tanang mga santos. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Ang mga tao nga naghatod kang Pablo, mikuyog kaniya hangtod sa syudad sa Atenas. Unya namalik sila sa Berea, uban sa tugo ni Pablo, nga paagpason sila sa Silas ug si Timoteo sa labing madali. Unya si Pablo mitindog atubangan sa konseho sa Areopago, ug miingon, mga taga-Atenas, nakita ko nga kamo nga relihiyosa kaayo, kaysa akong pagsurisuroy sa inyong syudad, ug sa pagtanaw ko sa mga dapit nga inyong gisimbahan. Nakita ko ang altar nga gikulitan ni ining mga pulonga, alang sa Dios nga wala hiilhi. Kanang inyong gisimba bisan wala ninyo hiilhi, mao karon ang akong gipaila kaninyo. Ang Dios nga nagbuhat sa kalibutan ug sa tanan, nga ania niini, mao ang Ginoo sa langit ug sa yuta, ug wala magpuyo sa mga templo nga binuhat sa mga tao. Ug wala usab siya magkinahanglan bisag unsa gikan sa tao, kay siya man mismo ang naghatag sa tao ug kinabuhi ug sa tanang butang. Gikan sa usa ka tawo, gibuhat niya ang tanang bulok sa katawhan, o gipapuyo sila sa tibuok kalibutan. Daan na niyang gilatid ang mga panahon ug ang mga utlanan sa mga dapit, nga ilang puy-an aron mangita sila kaniya, pamasin nga siya ilang makaplagan. Apan ang tinuod, mao nga ang Dios dili layo kanato. Kay diha kaniya, kita may kinabuhi ug naglihok ug nahimong mao kita. Ingon sa gisulti sa pipila sa inyong mga magbabalag, kita usab iyang mga anak. Ug sanglit kita mga anak man sa Dios, dili nato hunahunaon nga ang Dios sa magdagway sa larawan nga bulawan, o plata, o bato nga gikulit pinaagi sa kahanas sa tao. Kaniadto sa wala pa mahibalo ang tao, wala balihas sa Dios kining mga butanga. Apan karon, nagsugo siya sa tanang mga tao sa paghinulsol. Kay nagtagal siyag adlaw nga hukman niya ang tibuok kalibutan. Pinasubay sa hustisya, pinaagi sa tao nga iyang gipili. O
gimatuod niya kini sa tanang katawhan, pinaagi sa pagbanhaw kaniya. Pagkadungog nila nga si Pablo nagsulti mahitungod sa pagkabanhaw, may pipila kanila nga mibugal-bugal kaniya, apan ang uban miingon, gusto kaming mamati kanimo pag-usab mahitungod niini. Unya si Pablo mibiya sa tigong, pipila sa mga tao mitipon kaniya og mituong. Usa kanila mao si Dionisio, nga sakop sa konseho sa Areopago. Ingon man si Damaris, nga usa ka babae, ug uban pa. Humani ini, mibiya si Pablo sa Atenas, ug miadto sa Corinto. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Salamat Diyos. sa Diyos. Salmo responsorium. Ang langit ug ang yuta na puno sa imong himaya. Ang langit ang yuta na puno sa imong himaya. Dayga ang Ginoo gikan sa kalangitan. Dayga siya diha sa kahitasan. Dayga siya kamong tanan niyang mga anghel. Dayga siya kamong tanan niyang kagahuman. Ang langit ang yuta na puno sa imong himaya. Mga hari sa yuta ug tanang kanasuran, mga prinsipe ug tanang maghuhukom sa yuta, mga batan-on usab ug mga dalaga, mga tigulang ug mga kabataan. Ang langit ang yuta na puno sa imong himaya. Dayga ang ngalan sa Ginoo, kay ang iyang ngalan lamang maoy gibayang, ang iyang kahalangdon labaw sa langit ug sa yuta. Ang langit ang yuta na puno sa imong himaya. Iyang gibayaw ang gahom sa iyang lungsod. Mauunta kini ang iyang pagdaig gikan sa tanan niyang mga buutan nga alagad. Gikan sa mga anak ni Israel ang katawhan nga suod kaniya. Alleluia. Ang langit ang yuta na puno sa imong himaya. Mahal ang sugo mo, tanang adlaw gihandom ko. O Ginoo, lamdagi ko sa sugo mo. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanin. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaw ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan. Daghan pa unta kaayo akog isulti kaninyo. Apan karon dili pa kamo makatugkad niini. Apan inig kaabot sa espiritu sa kamatuoran, tultulan kamo niya sa tibuok kamatuoran. Dili siya magsulti sa iyang kaugalingong pagbuot, kundi sultihan kamo niya sa iyang nadungog, ingon man sa mga butang umaabot. Himayaon ako niya, kay ang ania kanako mo'y iyang isulti kaninyo. Ang tanan nga iya samahan ako busa giingon ko nga dawaton sa espiritu ang ihatag ko kaniya ug isugilon niya kini kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dagon ikaw, O Kristo. Sa Ebanghelyo karong adlaw sa Jesus nagsulti mahitungod sa Espiritu Santo, ang Espiritu sa kamatuoran nga magamando sa mga disipulo sa tibuok kamatuoran. Ug dili pa masabtan sa mga disipulo
ang tanang gusto nga isulti ni Jesus kanila. Apan misaad siya nga ang Espiritu Santo magpadayon sa pagtudlo o paggiya kanila. Mga igsoon, nagpahinumdom kini kanato nga ang pagtuo dili makatunan sa usa lamang kahigayon. Hinahinay nga gipadayag sa Dios ang iyang kaugalingon kanato samtang nagpadayon kita sa paglakaw uban kaniya. Maingon sa Jesus, daghan pa akong gustong isulti kaninyo apan dili pa ninyo kini madala karon. Unya misaad siya sa pag-abot sa balang espiritu nga magmando sa mga disipulo. Musulti sa iyang nadungog gikan sa mahan ug sa anak ug mugiya kanila ngadto sa kamatuoran. Mga igsuon niining mga pulunga gipadayag ni Jesus ang matahom nga relasyon sa amahan, sa anak ug sa balaang espiritu. Lahi nga mga persona apan hingpit nga usa ka gugma ug usa ka misyon. Mga igsuon, usahay lisod sabton ang misteryo sa Dios. Apan adunay yano nga mga pamaagi aron matabangan kita sa pagpamalandong niini. Hunahunaa ang adlaw, ang sun. Anaa ang adlaw mismo, ang iyang kahayag ug ang iyang kainit. Dili mabulag ang adlaw gikan sa iyang kahayag ug sa iyang kainit. Sa sumang pamaagi, ang amahan, ang anak ug ang balaang Espiritu Santo lahi apan usa lamang ka Dios. Apan tingali ang labing maayong paagi usab sa pagpasabot sa Dios mao ang pinaagi sa gugma. Ang gugma kanunay nga naglakip og relasyon. Anaa ang naghigugma, ang gihigugma ug ang gugma nga ilang gipaambit sa usag-usa. Ang Dios mao gayud kining walay katapusang panaghiusa sa gugma. Ang amahan nahigugma sa anak, ang anak mudawat ug mutubag ni ana nga gugma, ug ang balaang Espiritu Santo mao ang bugkos sa gugma tali kanila. O kini dili lamang misteryo nga atong kahinungdan, nga ato ang butang sa atong hunahuna o kasing-kasing. Kini usa ka kinabuhi nga kinahanglan usab natong puy-an. Samtang nagapabilin kita nga duol sa Dios, mas makat-on kita unsaon paghigugma sama sa Dios. Ang anaa ang pailog, anaa ang pagpasaylo, ug naa ang pagpuyo nga nagkahiusa uban sa usag-usa. Mao na mga igsuon karong adlaw, ato kining pangutan-on ang atong kaugalingon. Gitugutan ba nato ang balaang espiritu sa paggiya sa atong mga desisyon, mga pulong ug mga relasyon? Gipakita ba nato ang gugma ug panaghiusa sa Dios sulod sa atong panimalay, sa atong komunidad ug diha sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi sa matag adlaw? Mga igsuon, sa dili pa mohimo unta kita og mga importante nga mga desisyon, hunong kadiyot og pag-ampo ngadto sa balaan nga espiritu aron kita nga magiyahan, aron kita nga matabangan, aron ang atong mga desisyon adunay baruganan. Kay kini atong giampo sa Dios ang tuburan sa kamatuoran ug ang tuburan sa gugma. Ato kang pangutan-on ang atong tagsa-tagsa ka mga kaugalingon. Kung ang Dios usa ka panaghiusa sa gugma, unsaon man nato pagkahimong mas maayong instrumento sa gugma ug panaghiusa alang sa uban diha sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi.
Ang atong langit nung amahan, wala mo biya kanato nga mga ilo. Iyang gipadala kanato ang iyang Espiritu Santo. Imo na to ang atong tiningob nga pagampo diha sa gahom sa Espiritu sa kamatuuran mo ingon kita. Ginoo, giyahi kami sa imong Espiritu. Ginoo, giyahi kami sa imong Espiritu. Nga ang simbahan, magmakugihong magdala sa mensahe ni Jesus ngadto sa tanang katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, giyahi kami sa imong Espiritu. Nga sila nga nagdumala ug nagmando, magdalag kalinaw ug hustisya ngadto sa kanasuran. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, giyahi kami sa imong Espiritu. Nga pinaagi sa ato mga buhat sa kaluoy, ang mga tinamay, ang mga sinalikway, o wala higugmaa sa atong katilingban, makasinati sa pagpangga sa Dios sa ilang kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, giyahi kami sa imong Espiritu. Nga ang mga masakiton ug sila nga nanag-antos, makakita ug makabatyag sa mahigugmaong presensya sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, giyahi kami sa imong Espiritu. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon, alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, giyahi kami sa imong Espiritu. Nga sila nga nanag-una kanato diha sa kamatayon, mabanhaw ngadto sa kinabuhi sa nabanhawng Ginoo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, giyahi kami sa imong Espiritu. Ginoo, itugot nga ang Espiritu Santo mas labaw pang mupadayag kanamo sa mga kamatuuran nga gitudlo ni Jesus nga nagpuyo uban kanimo karon ug hangtod sa kahangturan. Amen. Daigon ikaw sa tanang kalibutan. Ikat sa imong kamang ihatagon, nagawat na mo kining among ihanan, ang panumpinom nga abot sa yuhutan, o ginamasa kamot sa mga tao. Mahimo sila kalanon sa kalagalang kanamo. Daigon ang Diyos, daigon ang Diyos, daigon ang Diyos hangtod sa kahangturan. Mga igsuon, pag-ampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga amahan makagagahom sa tanan. Dawaton na sa Ginoo sa sakripisyo ikan sa mga kamot, alang sa pagdahig paghimaya sa iyang ngalan, alang sa atong kapusanan ug sa tibuok niya sa santos nga simbahan. O Dios nga pinaagi sa pagbinayloay ni ining mga halad, nagpaambit ikaw kanamo sa usa ug halangdon nga pagka-Dios. Itugot na nga muyo kami nga sama nga nakaila kami sa imong kamatuuran, magpuyo unta kaming kinabuhi sibo sa maong kamatuuran. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayud ni ining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw, kanus si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay ang among karaang kaalaot natapos na, usa ka kalibutan nga nagunob gibag-o. Diha kang Kristo, gitibuok pag-usab ang among kinabuhi. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan
Niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya, diha sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, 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 Ginoong Diyos sa kagauhan, puno ang langit, Uyota sa imong himaya. Hosana, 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 Hosana sa kahitasan. Santos gid ikaw, o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesu Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha sa upan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Hesu Kristo, nagahalad kami kanimo amahan ni ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among papa, ni Alberto among arsobispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesu Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatagan ha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon mag-ampo kita sa amahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Anak sa mga langit, pagkayon imong ngalan, moabot ka naman imong gingharian, matuman ang imong pagtuo, dihi sa yuta maingon sa langit.
ang kalaguna mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, upasayloa kami sa among mga sala. May nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala ka na mo. Ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, inunuan-luwasa kami sa dapat. Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesu Kristo, among manunubos. Kay imo man ang giharian, gahong kami mahangtod sa kangturan. Ginoong Hesu Kristo, nagingon ka sa imo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Karon nato'y pakita ang timaan nga kita managsuon, panagdait. Cordero sa Diyos, ngalangam sa mga salong, sa kalibutan. Kaloy kami, hatagin kami sa Mga igsuon, kini mawang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang o pamaayo ako. Magampo kita. Ginoo, patalinghugi nga mapuanguron ang imong katawhan, ug himua nga kaming imong gibuhong sa mga misteryo nga langit nun, makalabang gikan sa karaan nganha sa bag-ong kinabuhi diha kanimo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ug Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dad-an ninyo ang gugma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.